Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa Katabi with Ate Gems. As we all know, there's no such thing as perfect. Human as we are, masayop kita. Magbasol pero ang epekto sa atong sayop, magpabilin. If the things you considered perfect will turn into disaster, what will you do? Are you going to give up? Move on? Go somewhere else that can make you happy? Or fight? Accept the consequences and correct the mistakes that can make the matter closer to perfection. Paminaw na to ang istorya sa kinabuhi o gugma o paglaom sa to ang matatampo nga si Roland. Dili lang sa Dear Papa Joe. Dear Papa Joe, mayong hapon nimo ug sa tanan nimo nga mga listeners sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Roland. Kurinta ka pina ang pangidaron ug sugdan nako nga akong istorya Papa Joe kanitong high school pa ko. Super competitive ko sa among eskwelahan mao nga scholar ko sa usa ka private school. Ang pagka-utukan mo'y rason nga nakatudog ko og mahalon nga eskwelahan. Academic scholar mao nga wa ko'y bayad pero nag-maintain ko sa akong grado. Pobre ra magud kay mi. Bisan og saon di gyud maka-afford ako mga ginikanan sa pagpa-eskwela nako og private school. Matud pa ni mama nga palaran ko nga bata kay bisan og pobre mi. Nihit ang kwarta. Naka-eskwela ko og maayong eskwelahan. Mga disente og sosyal ang kasagaran nako mga classmates, mga anak og dato. Ang uban dunay mga negosyo ug ang uban sam sa ubang mga anak ug mga politiko. Magbinutan dyan ka permi ha sa pagtuon ni mo Roland ha. Ayaw pagkikaway dito. Ha? Labi nang di ka maguyab-uyab. Mao ni permi pahimagno ni mama diri nako Papa Joe. Butan man dyan ko ma. Huwag ka nang imong giingon nga uyab-uyab layo nas tinuod uy. Gawas pa. Huwag man siguro mo punit nako. Gawas ka di ko gwapo. Di pagkikod dato sama sa akong mga classmates. Ako na lang dyan kahay ilang puniton. Tubag pa na ako sa akong mama. Ay, namag ko'y nadunggan nga doon ako kay kakuyog-kuyog nga babae. Matod pa ni mama. Kung magkuyog-kuyog di ay uyab na dayon, dagan magugug friends nga mga babae pero kutob ra gyud diya, higala ra gyud ma. Sige kaingon ko na, layo ra. Layo ra kayo ko nila. Pangatarungan ko pa sa akong mama. Grabe gyud di ay ang chismis Papa Joe. Ang butog din makabalita si mama nga doon ako'y perming kauban nga babae. Tinuod ang iyang nadunggan nga si Roxanne ang maong babae. Anak ug usa ka politiko sa among lugar dito sa Surigao. Doon na sab sila'y gamay nga negosyo mo nga matawag og dato gyud ang pamilya ni Roxanne. First year high school pa lang mi ni Roxanne diyang nagkasuod mi. Hangtod nga nag third year high school siya. Ug ako, wa gyud maputol ang among panagsuod. Si Roxanne matawag og perpekto nga pagkababae Papa Joe. Guwapa, puti, ang pamanit, niya buutan og dili mata pobre. Sa tulo ka tuig naman panag-amigo ni Roxanne, daghan ang nag-ingon nako nga ako siyang panguyaban. Labi na gyud nga wa mo entertain og suitor si Roxanne sud sa akong kagalingon gusto unta ko. Pero ako lang gipugngan kay nasayod ko nga dili mi bagay. Yes, Papa Joe, nakaton ako og paghigugma niya sa tago. Pero di pwede nga masayod siya. Basin kung mahibawan niya, magpalayo siya. Guwapa ra kayo siya para nako. Perfect nga pagkababay, kumpara diri nako, Papa Joe. Fourth year high school media ni sugod og spark ang among nga dugay na kaayo nga gusto nga mudilaab, Papa Joe. Sa among subject nga music, gi-require sa among teacher nga makamao mo tukar og any musical instruments ang matag-usan namo, bisag unsa na lang nga kanta. Walay problema nako tungod kay makamao naman ko nga mo gitara. Mao niya nga akong stress reliever, ang pagtugtog og gitara at the same time ang pagkanta. Mayom sa kong tingog Papa Joe. Dili iyabag ug matud pa sa akong mama nga pwede kuno ko nga mag-recording artist. Personal nga nihangyo si Roxanne nako nga magpatudlo og how to play a guitar. Ako sab, feeling cloud nine. Mo'y ampay nako.
ang makadugol mi samtang ako siyang tudluan sa mga chords sa kanta nga iyang napilian, nga Every Time by Britney Spears. Ganong every time man, murag sad man ang kantaha, uy, pangutana ko pa nga to niya. Gawas nga, I like the beat of that song. Paborito sab na ako si Britney Spears. And beside, nakanotice ka sa iyang lyrics, the girl is drop dead in love, but things went wrong because nobody is perfect. She's still longing for the guy, bisan wa na kini siyang kiliran. Tubag pa ni Roxanne dungan sa iyang pagpiyong sa mga mata. Mura bag iya yung gi-feel ang tanang words nga nanggawa sa iyang baba. She is so sweet, Papa Joe. Nagpasamot lang sa ako ang tinaguang pagbati dito niya. Samtang padayon ko sa pagtudlo niya og strumming sa gitar, pagkuskus o pag-angay niini, di malikayan nga magkadaitol ang among mga kamot. Bukton hangtod na gani ang among isig kakilid. Mura kong makuryentihan, Papa Joe. Panington ko og pinakalit, pero kutob sa kong mahimo, di gyud ko magpasabot sa akong gibati. Pila ka adlaw gyud ang akong pag-antos og tudlo niya sa iyang kanta nga Every Time by Britney Spears. Hangtod nga niabot gyud ang higayon right in time before the schedule sa among presentation sa among music class. Nakatuna si Roxanne, Papa Joe. Samtang naa siya ibabaw sa stage sa among musical hall, ako ang ikulbaan pag-ayo. Lahi ang klase sa akong kakulba. Mura bagdalang kaguol nga di nami magsigi og kuyog kay humanaman ang practice. Nahunong ko sa akong mga wild imaginations diyang nisugod na og strum si Roxanne sa iyahang gitar. Ang samot pagyod nga nakapakurog nako kay doon na pa siya gisulti at tubangan sa microphone, so wala pa siya musugod. I dedicate this song to the nice and kind man who patiently taught me how to play guitar, and you know who you are. Thanks, my perfect man. Og nisugod ay si strum sa gitar. Unya, hinay-hinay ug kontrolado nga voice. Giduganan pa sa pagkanta na bugnaw kaayo ang tingog ni Roxanne. Nahilom ang tanang mga tao, Papa Joe. Kada lyrics sa maong kanta, feeling nako para ako agyod ang ipasabot nini. Nakapanghupaw ko, Papa Joe. Di ko makalimot sa iyang pag-dedicate nako. And even called me my perfect man. Unsa makahibot ipasabot ni Roxanne. Pagkahuman niya itong maong play sa among music class, pila ka adlaw na nga wa na mi magkakuyog og dugay ni Roxanne. Sa among klase, magkaabot mi, mag-istorya og hi and hello. Pero kutob ra gyud diha. Gimingaw na kay kunya to nga time nga magdikit ang among mga panit samtang gitudluan nako siya og gitara. Nang labay ang mga adlaw, buwan sa Disyembre, Christmas party sa among school. Nanda na nako nga kada Christmas party magdalagi ko gitara kay ako man natigduyog kung dunay mo kanta sa among classmate sa among Christmas presentation. Tungod kay dili mi pareho og advisor ni Roxanne, wa gyud mi time nga magkaduol og balik, Papa Joe. Paghuman sa among party, magulanon ko nga naghipos sa akong mga gamit para mupauli sa among balay. Wanay klase niya ng pagkaugma. Sa una-una, mulabay gyud ang Pasko o bagong tuig nga di man lang gani ko makagreet sa babae nga love kaayo nako, Papa Joe. Samtang paingon ko sa gate sa mong school, dunay babae nga nitawag nako og paglingi ko pa. Si Roxanne ang nagdagan paingon nako. Wait lang, Roland, doon ako'y gift ni mo. Di matod pa niya. Dungan siya pagtuno sa kadako nga box nga naka-gift wrap pa. Nawaw ko kay wa manggali ni Santos sa kung nahuna nga hatagan po siya og something. Thanks ha, pero wawan ako Wa man ko'y naandam nga gift ni mo. Mawawan ko pa nga tubag niya. Sus okay lang na How about ang gift ni mo nako, imo lang kong kantahan. Tubag pa niya, Papa Joe. Ha? Kanta? Sure ka? Okay ra nimo? Kanta sa Christmas gift nako para nimo? Matod ko pa nga nagunahuna og special nga song para kang Roxanne, Papa Joe. Nang lakaw mi paingon sud sa among gym. Nakaibaw ming duha nga wanay tao dito. Kaya nag-iyahay nagpanguli kay excited na
sa vacation. Timing kay nga pagsud na mo, wag yung tao bisan og usa. Nipili mi og lingkuranan nga medyo pinakalayo og pinakahilit nga bahin. Okay lang ka, Roland. Gipaningot manggug ka. Pwede na sab nga mo back out ka. Binuang pa nga pangutanan niya nako. Ikulbaan gyud ko kayo, Papa Joe. Mura bag di man nung ko makamao mo kuskus akong gitara. Nanggahi man ang akong mga tudlo. Pero gipugos ko ang akong kagalingon og maulanggan ini ang bugto nga marigalo nako kang Roxanne sa Pasko. Gikuskus ko ang gitara unya gikanta ang Beautiful in My Eyes. Samtang sa padayon akong pagkanta nagdungo lang yun ko, Papa Joe. Di ko makaharong kang Roxanne tungod kay nasayod ko nga nagtanaw kini kanako. Nagtutok sa akong mga mata nga way pamilok. Sa dihang hapit na nahuman ang kanta. Midol kini nako og nisikit og lingkod. Giagbay niya ang iyang mga kamot sa akong abaga nga padayon sa pagkuskus sa gitara. At last, nahuman na gyud ang akong kanta. Wa ako makatuo sa gibuhat ni Roxanne. Gisandig niya ang iyang ulo sa akong abaga. Samtang iyang mga kamot nagakus sa akong hawak. Wala ko makalihok, Papa Joe. Nikaging ko og wa masayod og unsay akong buhaton. Roxanne is too perfect for me. She is just too good to be true, Papa Joe. Merry Christmas, Roland, and thanks for that song, ha? Para ako ba tong kanta, ha? Nadungog ko pa ang asulti ni Roxanne sa kilid sa akong dunggan. Nangurog na sab ko, Papa Joe. Of course, para imo gyud to. Tanan nga lyrics sa akong kanta, gipahinungod gyud to nako nimo. Gikulbaan ko pa nga tubag nga to niya. Kung mao na, nganong dili man nimo masulti nako sa akong atubangan nga dili pinaagi sa kanta? Pangutana pa niya. Gikulbaan ko, Papa Joe. Nag-stammer ko. Pero si Roxanne mismo ang nipaduol sa iyang naong sa akong naong. Nagdikit na ang mga ngabil. Nakapiyong ko sa akong mga mata. Pila ka segundo gyud nga mao kato ang among porma. Gihinay kong buka ang akong mga mata ug nakita ko si Roxanne nga nagpiyong sab ang iyang mga mata. Ang iyang mga kamot hugot nga nagakus sa akong abaga ug hawak. Wa na ko makapugong sa akong gibati niya tong higayuna. Hinay ko nga gibukas ang akong baba ug gihagkan ang baba ug humul-humol kaayo nga ngabil ni Roxanne. Parehuming wapay kaagi ug uyab-uyab. Parehuming nga mao pagkadto ang among gitawag nga first kiss. Tinuod gyud ay ang giingon sa kanta nga tamis ng unang halik. Kay instinct na lang ang sunod nga pangitabo, Papa Joe. We explored and we were very happy. Para nako. Niya tong higayuna, happy ko. Si Roxanne lang ang tanan para nako. Mawa na ang tanan, dili lang ang babae nga akong gihigugma. Pagkaman niya to nagkabuwag mi og uli sa mong tagsa-tagsa ka panimalay. Kinuha og sakyanan si Roxanne sa iyang papa samtang ako mag-commute lang og tricycle. Sud sa duha ka semana nga bakasyon murag kalbaryo na nako. Nagsige ko gihap sa mga adlaw nga unta mudagan mig dali para mo resume na ang klase og makita na mig usab. Tuod man paghuman sa mong bakasyon, first day sa mong klase, sa usag-usa ra gyud katawo ang akong gipangita sa akong mata. Nakita ko si Roxanne nga nagpadung sa akong nimutangan. As usual, guwapa kay siya sa iyang gisulob nga school uniform. Nagtinutukay mi. Pinaagi sa mong body language. Dalimi nga nangadto sa gym. Wapay tao sa sud kay padung pa man mag-flag ceremony. Sa likod sa bathroom sa among gym, agi sa kamingaw namo sa sagusa, hapuhap ko ang mga anghel nga naong ni Roxanne. Gisudlay ko sa ako ang mga kamot ang iyang taas nga buhok. Unya gihagkan ang iyang mga ngabil. Hugot nga gakususab ang gibawas ni Roxanne diri kanako, Papa Joe. Bagting na sa bell ang nakapapukaw sa mga nag-alintabo nga pagbati. Ring sa bell para flag ceremony. Nagiyahay migdagan paingon sa gawas. Happy, carefree, and inspired. Dili pagyapon ko makatuo nga kami na ni Roxanne.
Di ko makatuo nga nung sa kadaghan na kagusto niya nga mga gwapo ug anak ko pa og mga dato. Ako pa ang iyang gipunit, Papa Joe. Tinuod yun siguro ang gitawag nga love is blind. Bisan pa, sa among nga ka-in love sa sagusa, dili mi pwede magpa-display. Bawal. Tinago-tago ang among relasyon. Mangita mig pamaagi nga makalugar sa sagusa. Malipay mi og doon na may vacant subject. Maulang ka na ang time nga makalugar mi. Dili na pwede nga adugyapon mi sa gym. Lisod na og masakpan mi. Basin og mawa pa ang akong scholarship. Graduating na rabak ko niya to Papa Joe. Doon na sa may limitasyon ni Roxanne, kuto ba mi sa hug and kisses. O basta magkatapad lang mi, heaven na kayo, Papa Joe. Buwan na kato sa Pebrero, Valentine's Day. Special yun ni, nga adlaw para namunduhan ni Roxanne. Pero wa pa kong masayod o kung saon na mo pagkita nga kamera. Murag nakatitik na manggod ang iyang papa. Gisugda naghigpit si Roxanne, pero mi na kini nga gimonitor. Pero nakaikyas gud mi niyatong tungura, Papa Joe. Wa mi mo apil sa ball nga gipahigayon sa mong eskwelahan. Gidala ko ni Roxanne sa kabalay nga abandonado, dili layo sa mong eskwelahan. Siguro ka ni Roxanne, pasin makabantay sila nga wa na ta didto. Makaabot unya ni sa imong papa. Mabalakon ko pa nga pangutanan niya. Di sad siguro uy, kita na lang yun ang mabantayan nila nga nawa ta didto. Tubag pa niya. Okay, mao man ka. Unya mag-unsam ta dinhi. Pangutana ko pa. Pag lingi manggod nako sa palibot, ngit-ngit ug bugtong kahayag lang sa buwan ang nagdanag namo. Pareho ming naglingkod sa Bermuda grass sa may tugkaran sa maong gubaon nga balay. Wala nagpuyo didto. Ug ang among palibot puros Bermuda grass nga gitabuan o gitubuan na gani og mga wild plants, Papa Joe. Kalit nga nitindog si Roxanne sa kong atubangan, suot pa gihapon ang iyang isuot nga sexy nga casual dress. Sa nahinay ni Hamsia sa piano music nga canon ni Pachelbel, Papa Joe, ug misayaw ug pinabali dancing. Usa di ay ka ballet dancer si Roxanne sukad sa iyahang pagkabata. Mura siya og anghel nga ninaog sa yuta, Papa Joe. Samtang way pamilok nga nagtanaw niya, nakapangutan ako sa akong kaugalingon ug unsa ko kaswerte nga ang sama nako nga uyamot ug dili gwapo. Gihigugma sa kaperpektong babae sama kang Roxanne. Happy kayo ming duha niya itong taknaa, Papa Joe. Pagkahuman na mag-spend sa mong talagsaon nga Valentine's date, namalik na sa midayon sa school. Pero ako, waan ako musud sa campus. Niuli ko sa mua nga murag magdakaw sa imabaw sa panganon, sa tumang kalipay. Pero ako ang nasurpresa pag-abot nako sa among balay. Dunay sakyanan nga nagparking sa gawa sa among gamay nga balay. Ang nakapakulba nako gyud kay nakaila ko sa among sakyanan. Papa ni Roxanne, Papa Joe. As expected, pagsakan ako sa mua, ang mama o papa ni Roxanne ang akong nakita. Kay istorya ang akong inahan, Papa Joe. Maayo kinabot na ka, Roland. Suko pa ang naong sa kong mama nga nitagbo na ako. Nga naman ma, sa may nitabo. Bisan o gikulbaan ko, murag kahibaw na ko o sa tuyo sa mga ginikanan ni Roxanne, Papa Joe, nga akong girlfriend. Naon sa man taong kadung, uy, di ba, wa man ko magkuwang og pahimagno nimo nga di pwedeng magpabuyag ka sa eskwelahan? Matod pa sa akong mama. Wala man ko magpabuyag, ma. Tubag ko pa. Pero iso nga nisagbat ang amahan ni Roxanne. Ang imong pagkabuang sa kong anak. Unsa may tawag nimo, anak? I'm sorry, sir, pero wala na mo tuyo nga nalab na mo ang usag-usa. Mao akong tubag niya, Papa Joe. Love? Kibaw baga kung sa meaning nga nag-imong gingon nga love? Uhilak pa man ikaw og way sudan sa inyong plato. Naglablab na mo. Ako biyay kasukaon ninyo. Sinta pa sa papa ni Roxanne. Doon naman po may limitation, sir. Nakibaw man mi kung asa ra may kutob. Di man na mo gubon na mo kaugmaon. Padayon ko pa nga pangatarungan niya. Wa ko'y labot og unsay katarungan nimo. Naglibog ko. Anong sa tanan diha? Ha?
Anong sa imuha pa man gyud nakagusto kong anak? So may gipakaon nimo kang Roxanne, ha? Sugod ka ron, ha? Di na ko gusto nga makigrelasyon ka pa sa akong anak. Makaibaw pa gani ko nga nagsige pa mo, magbasol gyud ka. Di gyud ka makagraduate og high school. Di man ina, ha? Wala na ang mama ug papa ni Roxanne, pero padayon paghihapon ug pagyaw-yaw si mama. Way hunong nga kasaba niya nako. Kung di ka gusto nga mamatay ko sa iyo, Roland, no? Sundain taong ko. Ayaw na nang gugma-gugma, kay makapamabdos ka. Saan naman lang atong damgo. Ikaw ray bright sa mga tanang mga igsuon diri. Ikaw ray mong paglaom nga mahawas as kalisod. Ug dito na ko na-realize ang kadako di ay sige pas-an akong responsibilidad, Papa Joe. Matod pa ni Mama, nga basig atakihon gud kuno siya sa kasing-kasing ug di ko magpatuo. Kinahanglan nga likayan na gyud nako si Roxanne. Pero sa sunod nga mga adlaw nga instead nga mo give up me si Roxanne sa mong relasyon, mas ni samot pa hinuon ang among hugot nga paghinigugmaay. Pero sa tinago-tago lang gihapon, Papa Joe. Ambot ba sa ka-ironic ang life, nagtinarong naman ng mi. Wa magyumin misuway anang nilapaay sa leyon o karnero. Kaya lagi doon na may damgo. Valedictorian ko sa among high school graduation. Unya na imong scholar sa kurso nga engineering sa pag-college. Luyo sa kasayuran sa mga ginikanan sa akong giskulahan pag-college kundi scholar ko dito po ni kuha og accountancy si Roxanne. Padayon gihapon ang among relasyon nga you and me against the world. Bisan pa og pinugnan ang among mga lihok ug halos tagsarami magkita, Papa Joe, ni survive gyapon mi sa mga pagsuway sa kinabuhi. One night of our 3rd year anniversary, Valentine's Day, wa na gyud namo napugni ang among kagalingon. Sa unang higayon, niya check-in mi og usa ka motel ug dito gihatag ni Roxanne nako ang tibuok niyang pagkababae. Ako na siguro ang pinagkamalipayong lalaki sa tibuok kalibutan, Papa Joe. Gipadak-an pa nako ang akong paningkamot sa pagtuon tungod kay nag-maintain ko og dakong grado. Bisan pa og pirmi na mong gibuhat ang ingon nga nilapaay sa leyon o karnero kada makalugar mi ni Roxanne. Mo check-in dayon mi og motel. Wa masad na mo pasagdi ang among pagtuon, pero mawala ginang gingon nila nga when perfect things gone wrong, wa mi kapanagang dihang graduating nako sa college sa akong pagka-engineer. Nabuntis si Roxanne, Papa Joe. Nakahuman naman noon siya og college pero tungod kay wa man siya nakapasar sa board exam, wa ra siya mang-apply og trabaho. Okay naman sab, kay dato man sila og pamilya. Pero ako, wa pa ko mahingpit nga usa ka engineer. Di pa ko ready nga mabuntis si Roxanne. Diyang nasayod ang amahan ni Roxanne nga mabdos ni ug ako ang amahan, puwerteng suko Papa Joe. Gipapili nila si Roxanne, ilang dawaton ug buhion ang among umaabot nga anak, hangtod nga si Roxanne, basta buwagan lang ko ug di na makikita nako. Matod pa sa ginikanan ni Roxanne, kung iya kong pilion, di na sila manghilabot namo. Bisan pa kuno og magkalisod-lisod mi. Bahala na mi sa among kinabuhi. Ako ang gipili ni Roxanne, Papa Joe. Nagtaban mi. Tungod kay hangtod ang akong mga ginikanan, gipang himarautan man ko. Wa ko na ko'y ikagbaos kay igo lang ko ni human og eskwela nakapamabdos dayon. Wa pagani kuno ko makabaos nila. Di palayo mi si Roxanne sa sunod nga lungsod. Dito mi nakita og sa kakwarto nga giabangan. May nalanggani kay gipautang ko kwarta sa akong amigo pag college. Mao kadto ang among gigamit sa adlaw-adlaw na among kinahanglanon samtang naningkamot ko og pangita og trabaho, Papa Joe. Nadawat naman ninuong ko og trabaho sa gobyerno, pero job order lang. Ug tungod kay probinsya man ang among lugar, gamay ra kog sweldo. Wa gani kabot og minimum wage nitong mga panahona. Bisan pa og nabantayanan ni Roxanne ang kalisod sa kinabuhi, wa gyud kini gipakita ang pagmahay. Ako na lang ang maluoy niya kay wa ra ba gyud ni maanad sa kalisod. Love, ako gyud ang nauwaw sa ato ang kahimtang ron. Di man ta ni maong klase sa pagpuyo nga akong gustong ihatag nimo. Matod ko pa niya. Sa kagabi niya na,
Samtang padung na may mga tug ug nag-unlan si Roxanne sa kumbukton Papa Joe. Ay naguna-una love uy, basta kauban lang ka na ako, happy na ko. Labi na gyud nga hapit na mo gawas atong baby. Usa ra gyud ang akong gustong may tabo. Ngonta, dili pa nako ihimugso atong anak, gusto ko nga makasal ta. Bahala og simple lang, bisan og kita ran duha, basta makasal lang ta. Matod pa niya. Mao sanay gusto na kong may tabo nga makasal gyud mi Papa Joe. Pagkaugma niya na, gitabangan ko sa mong landlord og hikay sa mong kasal. Doon naman siya mga kaila sa simbahan mo nga daliran niya nga giprocess ang mga kinahanglanon. Gipahibaw na namudaan ang among isig kaginikanan sa adlaw sa mong kasal pero why bisag usa nila ang nitambong. Bugtong si Tatay Rodi gyud ang among landlord ug ang iyang asawa ug mga anak ang nitambong sa among kasal. Ang Buda sa asawa ni Tatay Rodi diyang gikasal ni mao'y gipahuwam niya kang Roxanne. Samtang nagpaso si Roxanne sa aisle sa simbahan, guwapa, gihapon kayo siya. Bisag klaro na ang iyang tiyan nga dako na gyud. Para naman duha ni Roxanne sa adlaw sa mong kasal mo ay pinaka-perfect na panghitabo sa mong kinabuhi. Daghang babag, but we both managed to survive and endured Papa Joe. Roxanne is the perfect girl for me, and I'll do anything for her to be happy. Pila ka buwan ang labay gipanganak ni Roxanne ang among anak nga lalaki. Gipanganlan namo og Bradley. Okay pa man ang dagan sa mong kinabuhi. Bisan og lisod, pero happy ming duha. Naninguha gyud ko nga makatake og board exam nga gikaluy-an rapod sa Ginoo kay nakapasar ko. Hingpit na ko nga engineer Papa Joe. Gi-absorb dayon ko sa akong kumpanya nga gitrabahoan. Regular na ko. Pero mao lagi na. Tungod kay probinsya ang among lugar, minimum ra ang sweldo. Diyan nga nisugod nag-eskwela si Bradley, mausad ang pinakauna o pinakadako na mong lalis ni Roxanne. Gusto niyang sa private school pa eskwelahan ang among anak. Pero nibalibad ko kay maglisod ko sa tuition fee. Pero nagtuman gud siya. Ang tanan namong natigom nga gamay nga kwarta, igor hagi pa-enroll sa mong anak sa ka private school. Abi ko ba og buhaton nimo ang tanan para sa mong pamilya, Roland? Matod pa niya nako. Unsam din niya akong gibuhat day, halos di naman gani ko matug. Pagwadwad og trabaho overtime, wa man gani ko'y panahon sa akong kagalingon. Tubag ko pa. O ngano, reklamo ka? Ako ba? Doon ako'y time para nako. Ultimo gani pagkaligo, maglisod ko. Para sa tong anak, ang akong gidemand, dili para nako. Di ko gusto nga mabad influence si Bradley kung sa public school siya muskwila. Matod pa niya. Naka-lookdown naman good taon ka sa public school, uy, abi kay nagdako man kang dato. Usaon naman lang yung mga pobre. Kung di pa ko scholar, di ko makatunog og private school. Ayaw tamaya ang eskwelahan sa mga pobre, uy. Salig lang ka nga dato mo kagikan da. Sinta ko pa nga tubag nga tuniya. Nagdako gyud ang among away. Napil nag-mention at sa tagsa na mo kapamilya. Pagkagabi niya na, mo'y pinakaunang higayon nga wa mi magtapad og higda. Wa sa mi tinagdanay. Pero pagkabuntag, sayo ko nga ni mata para mo trabaho. Nakita ko si Roxanne nga sayo nga nagtikaw-tikaw sa kusina. Gilutuan di kasi mong paboritong sudan. Ready na sabi mong kape og nades lamesa. Matod pa niya nga wa mututok sa akong mga mata samtang nag-istorya. Dali kong giduol akong asawa o gikakos o hugot kayo. Ako siyang gihagkan sa aping. I'm sorry gabi iha. Nadalang ko sa kainit sa panahon. I love you so much, Roxanne. O di gyud ti kapakyason, promise. Matod ko pa niya. Paselo asab ko. Demanding rakay ko. Tubag pa niya. Wala sa ako mamahaw, Papa Joe. Gidala ko balik si Roxanne sa mong kwarto kay mas gigutom ang leon. Gustong mulapa sa karnero. Napa-enroll ko ni Roxanne ang among anak sa private school. Tudok kayod ang pagpangitan ng kwarta, mga extra income, ultimo mga networking nga business, ako gyud ang gisudlan. Ikaduha na mong away ni Roxanne diyang nigawas gyud ang iyang pagkagastador. Di ko makabasol niya, nagdako siyang kwartahan. Pero sa mong sitwasyon nga ultimo gistabos, dako na kay nagbili. Angay gyud unta nga magmatngon sa paggasto sa kwarta. Ni pauli sa mong balay, si Roxanne o Bradley nga dunay da nga laptop.
gipalit na ako ni sa mama sa classmate ni Bradley Love. Second hand raman ni. Gamit masabot kayo ni Bradley ang laptop. Matod pa niya nako. Unsa may gigamit ni mong bayad ana? Nakuratan pa ko sa akong pangutanan niya. Ang atong kwarta ko, tubag pa niya. Ang among bugtong tinigom sa kaban, Papa Joe. Gigahin ng taton nako ug dunay mga emergency pero gipalit naman ni noon sa akong asawa og second hand nga laptop. Mao na lang ganito'y bugtong natong savings. May na lang og natin makuha og dunay emergency nga nung gigasto man yung taon nimo sa way hinungdan. Wa na tuyo nga nasingkahan nako siya, Papa Joe, mao nga ni bawsan siya singka nako. Para laptop? Ha? Musingka na ka? Engineer man ka. Nga nung di makaka-afford og laptop. Suko-suko pa ka nako. Dilibiyan na para ako ha? Wa ko'y gi-shopping para sa kong kagalingon para na sa ato ang anak. Para na sa imong anak. Matod pa niya nako, Papa Joe. Imo na ko nga gibasulan ron nga uyamot ko og di ka-afford sa inyong kapritso. Nganong ako masad imong gipunit nga kabaw man ka nga uyamot ko. Namunit unta kag dato para tanang gusto nimo matuman. Baos ko pa niya. Nihilak og taman si Roxanne og nanghagis sa among mga gamit. Hangtod si Bradley nga among anak nga nakasaksi sa among away, naghilak na sabtaon ang bata. Pero pagkaugman niya napamatud-an gyud namo nga love namo ang usag-usa. Si Roxanne ang miuna og akos nako og nangayag sorry. Nag-uli na sab mi, dayon Papa Joe. Pero di na gyud pareho sa una. Magsige na mig-away, kasagaran tungod sa kwarta. Kwarta gyud ang among lalisan. Di masakon nako siya mabasol gud kay para sa among anak man ang iyang dakong gasto, dili para siyang kaugalingon. She was just a good mother to our son. Mao nga usa ka hukom ang nisantob sa kong nahuna, Papa Joe. Desisyon sa kaugmaon sa akong anak and at the same time mahatag ko ang kaharuhay nga pagpuyo ngadto sa akong asawa. Moabroad ka? Siyak pa nga tubag ni Roxanne diyang ako siyang ipaibaw sa akong plano. O lagi, gamay raman kayo sweldo kung arira ko diri sa tuwang lugar. Wag yung uminto. Dungog ragay nag-ayon nako nga engineer pero ang sweldo porting gamaya. Matod ko pa nga to niya. Di ko masugot, Roland. Uy, di bali nga magkalisod-lisod ta. Nalang ka sa among duol. Kung gusto ka, pabalhinon ako si Bradley o public school. O di ba, mangita kong trabaho. Di lang ka malayo na mo. Naghilak si Roxanne samtang nagsulti nga di siya musugot nga moabroad ko. Pero love, maramang gihapon, magsige lang tag-away sa kwarta. Kung na ako diri, kuwang rakayo akong sweldo. Matod ko pa nga to niya. Natural raman gud na sa magtiayon nga mag-away sa kwarta gud. Basta di lang di ko musugot, Roland, nga magpalayo ka. Tubag pa sa akong asawa, Papa Joe. Pero wa di ko magpapugong niya. Na-convince na ko siya usa ka kontrata nga balik 2 years. Nisugot siya pero way puas ang paghilak, labi na niya tong adlaw sa kong paglarga paingon sa Riyadh. Kaming tulo si Bradley ang nagdungan og hinilakay. Wala na ko nila gihatod sa airport sa Manila kung nagikan, Papa Joe. Gustuhon man nako nga ako silang pagikanon nako pero nagtipid nako sa among pamliti og additional nga gasto. Gikan sa kong pagnaog sa Mumbalay hangtod pagsakay og bus paingon sa airport, walay hunong ang pagtuo sa ako ang mga luha. Sakit gud kaayo ang malayo sa imong pamilya. Hangtod nga naabot ko sa Riyadh ug nakasugod sa akong trabaho. Pero kung una-una, naglupad-lupad pa, Papa Joe. Tuwa lang sa akong asawa ug anak nga naa sa Pilipinas. Nalipay kay ko diyang unang sweldo nako. Halos tanang kwarta akong ipada kang Roxanne. Ako sa siyang gitawagan sa iyang cellphone. Love, kamakalugar kag adto niya sa syudad ba? Kay doon na may internet cafe dito. Para makachat ta. Gimingaw na kay ko ninyo. Ganahan ko makakita ninyo sa inyong mga naong. Gituman ko dayon ni Roxanne. Ang akong giingon niya. Niya itong higayuna. Wa pa may internet connection sa mong lugar. Kinahanglan pa nga madug internet cafe para makachat ko nila. May na lang, matambalan ang kamingaw nako sa akong pamilya, Papa Joe.
Tulin nga ng labay ang panahon, mahumana ang first contract. Way kabutangan akong kalipay diyang nakapauli ko sa Pilipinas. Gitagbo ko ni Roxanne o ni Bradley sa airport. Pag-abot namo sa among balay daw halos di ko makatuo sa dakong kausaban sa among balay. Ang among gamay nga balay nga gitukod kaniya to gipa-extensyonan ni Roxanne ug doon na pa'y pintal. Wa pa lang hinoon makompleto sa mga appliances, TV, sopa o ref. May rason sa hugot ang desisyon nga mo balik sa Riyadh para sa laing kontrata. Unsa, mao pa gani pag-abot nimo mo balik na sad ka? Di isa dayon ang tingog sa kong asawa, Papa Joe. Sige lang, good. Kana na lang lagi para makatigom ng tagamay, makumpleto ni mga appliances na tuog, makapuhunan tag negosyo. Tubag ko pa. Why nahimo si Roxanne? Nakabalik yung ko og Riyadh sa akong ikaduhang kontrata. Natuman ako mga plano, Papa Joe. Ang akong mga damgo nga maharuhay ang akong pamilya. Ako sab sa Saudi, naka-adjust na sab ko. Dili na kay ko tantong mingaon kay doon na naman ko'y mga barkada. Lahi ra gyud di ay ning di ta maproblema o kwarta. Walay stress o niya happy ta kanunay. Paghuman sa kong ikaduhang kontrata ni pirma pagikog ikatulo bisan og hugot kayo ang pagdumili ni Roxanne. Last na lang lagi ni Love. Promise, gusto mo gud nako nga mopalit og van para paabangan nato. Silbi, rent a car ba? Muna akong project sa unang sweldo nako. Okay? Mas maayo man gud nang doon natin negosyo kung di na ko mubalik diri Saudi. So wa pa ko mubalik sa akong ikatulong kontrata, ni down ko og daan og van, Papa Joe. Giparking lang namo sa balay samtang nangita pag driver si Roxanne. Sa akong pagbiya, 10 years old na akong anak nga si Bradley. Samtang dihan ako sa Saudi, usa ka paghitabo ang wa na ko malikay, Papa Joe. Ang tentasyon. Si Rina, usa ka nurse, sa ako arapod nga gitrabuhan, isip usa ka communication engineer. Birthday party kadto sa mga amigo ug parehoming nga imbitado ni Rina. Siyempre, di magud mawa ng inom. Parehoming hubog ni Rina diyang nabantayan na lang nako nga diha na misud sa kwarto. Parehong hubo na ug way mga sapot. Usay ni tabo rin, murag nalimungawan man ko. Matod ko pa sa akong pangutanan niya. Nalimot na ka, siyempre. Usa pa man din itabo nato, paminaw nimo. Tubag pa niya, nga nakasmile o game kaya siya kanako. Kay baw biya ka nga minyo ko ha, pamilyado ko sa Pilipinas. Matod ko pa. Aw pariha ta uy, usam day pagtuon nimo nako, magsineryoso ta, nga palipas oras na magud ni ato agud. Maburyon ta din ni uy kung di ta mo sabay sa uso. Tubag pa niya. Mao tong sinugdanan nga magkita-kita namin ni Rina sa pribadong lugar basta doon na may time. Okay lang, kaya wa may seryosohay. No strings attached lang, Papa Joe. Di man sabgod na anak ko ibaylo kong asawa o anak. I love my family. I love my wife and son. Ang among relasyon ni Rina, lingaw-lingaw lang, palabay sa kamingaw, samtang tua sa layong dapit. Sa sunod ng mga adlaw, nabantayan ako nga di na mag-online si Roxanne. Bisan og bag-o ni nga nakakubra sa akong padala. Di na siya mapit sa internetan para makachat na ako. Usa ka adlaw niya na, usa ka email ako nga na dawat gikan sa kumagawa nga lalaki. Nasyak ko o di makatuo sa iya mga gipanulti. Iya man kong gidaot si Roxanne ug matud pa niya nga, Brad, ay lang lain nagsabot ha, nga basin magtuka nga gidaot na ko imong asawa. Doon naman ko yung mga hungihong nga niduwa daw og laing team si Roxanne. Wano may ebidensya pero kung ako pa nimo, panid-ina yung mga asawa. Kaya ba sinog nagmatala ka di ang buntag? Imposible. Matod ko pa sa kong kagulingon. Di ko makatuo nga mabuhat to ni Roxanne. Pero ni email na sabog balik ako magawa nga lalaki nga nag-away ko no si mama nako o si Roxanne. Gisuong ko no ni mama nga ang asawa pagkabalita nga nangabit kini. Gubot na ko no kaayo sa mua. Matod pa niya. Wala ko magagwanta o gitawagan din ako si Roxanne o gipangutana. Ambot na unsa ng pamilya ni Roland oy, kung kanusa naharuhay ta, karon pa magsamok-samok nato. Niya to naglisod ta, wa jud mulingi. Basi nasuya ng pamilya ni mo nato kay naatan nimong kwarta diri nako. Tanang kita nimo sa abroad, maong ila kong gidaot. Sakto si Roxanne, Papa Joe. Posibleng kasina lang ang hinungdan mo nga ilang gidaot ang akong asawa
o sa paglabay sa mga adlaw, akong giwa sa unahuna ang maong isyu. Wa na sad ko nakikita kang Rina kay mahadlo ko basin masumbalik unya nako ang akong binuhatan. Pero unsa ba, Papa Joe? Murag lain naman po ng akong pamati. Men's instinct ang tawag niya to. Ang akong unahuna tuwa lang sa Pilipinas kag Roxanne. What if tinuod ang pasangil sa kong mama o gigsuon nga doon na siya'y laki? Nakibaw ko nga di gyud ni mabuhat ni Roxanne. Nakailakay ko sa kong asawa. Pero ni patigbabaw gyud ang akong instinct. Wala man say mati kung akong supresahon si Roxanne o ang akong anak. Ni-file ko leave mga 2 weeks, Papa Joe. Wa ko magpahibaw kang Roxanne nga muli ko og Pilipinas. Ako silang supresa si Bradley. Plano nako nga isuroy og Hong Kong ang akong mag-ina. Bisan og 3 days lang para doon na sa may bonding. Excited na kayo ko, Papa Joe, nga nagpadung sa among gipuy-an. Diyang dool na ko sa mua, layo pa lang akong nakita ang van nga nagparking sa kilid sa mong balay. Tingklase niya tong orasa. Mao nga nasayod ko nga tuwa sa eskwelahan si Bradley. Sa gawas palang daan sa may teray sa mong balay na hibong ko, kay dunay sapatos sa lalaki sa tungod sa among pultahan. Naglibog ko. Dili ako ang maunga sapatos. Sa akong unahuna, basin dunay bisita si Roxanne. Tungod kay doon naman ko ikaw galingong yawi sa mong balay, Papa Joe, ako nalang gidiritso og abli ug wa na ko manuktok sa pultahan. Dito, imbis nga akong supresahon ng akong asawa, ako naman hinuon ang nusupresa, Papa Joe. Pag-abli gud nako sa mong pultahan, walay tao ang sala. Padung na ko nga muabli sa mong kwarto ni Roxanne diyang kalit lang nga may niguho nga usa ka lalaki nga paminaw nako gikan sa mong kusina kay doon may bit-bit nga usa ka pitsil nga bugnaw nga tubig ug baso. Murag din nakakita og abat pagkakita niya nako. Gitutukan ko ang mga lalaki. Nisaka din akong dugo diyang nakita ko nga nag-boxer short lang ang gisulob ni ini. Kinsa ka? Unsay gibuhat nimo diri sa kumpanimay, ha? Isog ko pa nga pangutanan niya. Napaatras ang mga lalaki og nabuhian pa ang pitsil og baso sa sahog. Nikagay ang bildo, Papa Joe. Mao say paggawas sa kwarto ni Roxanne nga naka-bathrobe lang. Pareho silang reaksyon sa lalaki diyang nakita nako. Nisiga ang mga mata, nang luspad ug murag irong buang nga wa masayod ug unsay buhaton. Roland, nagunsa man ka? Nganong mo man ka magpaibaw nga muli ka? At last, nakabungat na gyud og mga pung ang akong asawa. Namuwa na kayo ang akong naong ug nisugod nagtuo ang akong mga luha, Papa Joe. Oh, ni ako, para unta supresahon ka, kamo sa atong anak, pero ako naman noon ang nasupresa. Sulti ko, Roxanne, nga nagdamgo lang ko. Sulti ko nga, way Malaysia ang akong naamtan karon. Sulti ko nga wa may relasyon aning lakiha. Matoy ko pa niya. Pero mga hilak o bako lang ang itubag ni Roxanne diri kanako. Klaro na kayo nga niangkon siya. Sakto gyud di ay ang balita sa akong maguwang nga dunay gikabuangan ang akong asawa samtang na ako sa abroad. Diha-diha giatubag ko ang lalaki nga murag gilansang sa iyang gibarugan. Aong giduol og gikwilyuhan ug mas taas pa nako ang lalaki. Ug dakon sa buglawas pero wa na ko'y pakialam. Musugot na kong magpatay mi niyatong higayuna. Samtang makapugong pa ko sa kong kaugalingon, pahawa diri sa kong panimay ug ayaw na gyud pakita. Kay sa sunod na tong kita, usa na nato ang matumba. Nagpangagot pa ang ako mga ngipon nga gitulisok ang mga lalaki. Dali nga nisud ang lalaki sa mong kwarto ug paggawas nagsuot na ni siyang sapot. Way lingi-lingi nga niabli sa mong main door paingon sa gawas. Kami na lang ni Roxanne. Wa ako masayod ug unsay akong buhaton. Pareho silang mga bagagnaw sa among kwarto pa mismo nila gibuhat. Sa mismong balay nga akong gipatukod gikan sa akong hinaguan sa abroad. Si Roxanne walay puas ang paghilak. Karon, Roxanne, unsa may plano nimo? Wala ka balay isulti nako
walay i-explain? Dili ka lang mga ipasaylo? Matod pa nako niya. Nakaibaw ko nga, di ko na mapasayloon, Roland. Pero I'm sorry, wa na ko matuyo. Kalit ang panghitabo nga natintal ko sa tong driver. Tubag pa niya. Driver? Kumaw na, siya ang imong gi-hire nga driver sa tong van? O tinukbanay dayon mo? Ka mga baga ninyong mga naong, sinta ko pa niya. Ay kabalaka, muhawa ko din sa tong panimay. Wa na ko'y naong ikatubang panimo. Ako na ang mubiya, Roland. Matod pa niya. Mubiya ka din aron mo kuyog na mo sa imong laki? Di ko musugot nga mubiya ka. Anhilang ka din sa ato. Hugot ko pa nga pagtubag niya. Niya tong higayuna ni patigbabaw paghihapon ng akong gugma sa akong asawa. Nahadlok ko nga mubiya siya nako. Di ko musugot nga maguba ang among pamilya. Walay perpekto nga tao. Tanan makasa mangyud. Ako mismo. Ito naman sa ko'y nabuhat sa mong kaminyuon ni Roxanne. Mao nga ako na mismo ang nisabot. Ako na mismo ang nihangyo sa akong asawa nga pinasayloay na lang mi og magsugod na og bagong kinabuhi. Gikan niya to, we both pretend that nothing happened. Labi na gyud atubangan sa mga anak. Way kalibutan. Si Bradley sa panghitabo. Pagkaugma sa gabi, gisuwayan nako og lapa ang karnero, Papa Joe. Nagpalapa raman sab. Halos wa man ko'y nabantayan nga kausaban sa performance. Siguro nadala lang siya sa tentasyon. Sama nako. Pareho lang mi nga dili perpekto. Gi-extend pa nako kong vacation kay akong gituman ang akong saad ni Bradley nga moadto mig Hong Kong. Nang larga ming tulo sa Hong Kong, Papa Joe. Nakita naman sa nako nga happy ra si Roxanne. Pero usahay mabantayan nako nga masulubon ang iyang mga mata. Pero wa lang nako gilain og sabot. Di baya gyud mga mong nagian. Dili maalim ang samad, Papa Joe. Pero hopeful ko in due time we will be fine. Mubalik rami sa mong pagka-sweet, Papa Joe. Nahuman ang akong extension sa akong bakasyon. Di gyud ko kabalikon sa Saudi. Pero ug mo breach ko sa akong kontrata nga akong ipirmahan, pwede ko nga makiha sa agency ug di sad nako madawat ang akong ubang mga benefits. Wa ko'y nahimo. Nilarga ko balik paingon sa Saudi, pero sa wala pa. Doon ako'y gibayran nga detective nga maoy mo surveillance sa akong asawa. Love kin ako kong asawa. Napasaylo ko siya sa iyang gibuhat, pero mas may na lang nga maniguro. Wapay buwan sugad sa pag-abot ako sa Saudi, doon na daday report ang detective. Positive. Nagkita na sa nagbalik ang kong asawa o ang iyang laki. Nibalik na sa silang duha, Papa Joe. Sakit kayo nga di unta ko makadawat. Kada human sa kong duty, ang bino ang akong pahimungtan. Dili na gani ko maminaw o radyo kay di ko ganahan nga makadungog o mga love songs. Labi na gyud ang akong paboritong kanta, ang kanta ni Roxanne nga Every Time by Britney Spears. So pagkatinuod, Papa Juno, ni-try ko pagpakamatay. Pero may nalang gani kay nakaunahuna ko sa akong anak na si Bradley. Ugwa na lang na ako gidayon ang akong paghikog. Usa ka desisyon ng santos sa akong utok. Sobra na kaayong pasakit, Papa Joe. Give up na ko. Ako na lang ang surrender. Gitawagan ako si Roxanne ug akong giprangkahan nga ako na mismo ang makigbuwag niya. Akong giingnan nga nasayran na ako tanan. Gitagaan ako siya og freedom ug sakit kay Papa Joe, pero mao yung giingon nga if you love her, set her free. Pagkahuman ako di gitawagan si Bradley. Mag 12 years old naman siya. Mao nga akong gitug-anan sa tinuod. Dong, ikasubo gyud nako nga mayngon ani atong pamilya. Ay kabalaka, bisan nagwa na si mama nimo, andam ko nga mahimong inahan at the same time amahan nimo. Di naman ko mo pirma og laing kontrata. Ako na lang ning humanon. Pa, love man ka kamo si mama, pero di sa ko pwede nga mulayo ni mama. Mukuyog lang ko niya pa og asas siya. Pwede ramang gihapon magkita ta bisan nagbuwag na mo ni mama. At lang ko mukuyog niya pa. Naghilak pa nga tubag ni Bradley nako. Murag gihiwa ang akong kasing-kasing, Papa Joe. Kasakit ba Hangtod akong anak, wa mo pili nako. Bisan ang inahan ang nakasala, gipili paghihapon niya nga adto mo ipon siyang mama. Wala na sa balay si Roxanne o si Bradley. Nitipon na siya siyang kabit
nga kanhin na mo driver. Wala masabnoon gidala nga bisag unsang gamit si Roxanne sa mong balay. Gibilin sa niya ang among van. Dili ko mabasol si Bradley nga mopili siyang inahan. Mas close sila kay kanako. Nawa pirmi siyang kiliran. Ug makita lang niya every 2 years. Kawa na ko magdahom Papa Joe nga taliwa sa akong mga paningkamot. Gibuhat ang tanan para sa akong pamilya para mahatag ang mayong kaugmaon sa akong anak ug asawa. Pero niyatong higayuna, nahanaw ang tanan. Guba na ang akong pamilya, Papa Joe. Pagkaman sa akong kontrata, niuli ko Pilipinas nga blanco ang akong utok ug kasing-kasing. Hinoon magkita man mi si Bradley kada weekends. Ana siya na ako matug. Ang rason nga pabilin pa ko nga nagbarug tungod lang sa akong anak. Manuroy mi ni Bradley permi. Ako siyang shoppingan sa mga gusto. Mananaog sini, mo check-in mi og mga beach resort, bonding to the max sa akong anak, Papa Joe. Ang akong bugtong nga kalipay. Pero kung wala si Bradley, mubalik na sa dayon ang kahawang sa akong kinabuhi. Nitong higayuna na masayron ako sa akong van. Sa airport, sa mga lugar, at ko magtambayan og manawat og pakyaw sa mga pasahero. Dito ko usab na ilaila si Eunice, usa ka Koreana nga negosyante. Ako na siyang nasuki, ako ang tigatud og tikuha niya. Nindot masabi kauban si Eunice, jolly og joker sab kaayo. Isip sa kalalaki, nakaibaw ko nga ganahan si Eunice nako. Pero wa na gyud ko mukagat, Papa Joe. Di pa ready nga musud og laing relasyon. Si Roxanne pagyapon ang sud sa kong kasing-kasing. Pero sa tanto na akong kuyog ni Eunice, di usa kay gayon nga wa na mi makapugong sa among gibati. Dunay nahitabo namo namong duha sud sa usa ka hotel room. Roland, I really like you. Just tell me if you wanna go to Korea. I'll bring you to Korea. Matud pa ni Eunice nga iyahang offer nako. I don't know, Eunice. You know what happened to my family, right? To my wife and son. I'm still not ready to enter another relationship. Prangka ko pang tubag niya. I know, don't worry. It's just an offer, Roland. Tell me if you're ready. Okay? Sweet pa kayong tubag ni Eunice mo nga maayo kay siya nako, Papa Joe. Kay praktikal kayo ug way daghang labad. Nilahutay gyud pila ka buwan ang mong relasyon ni Eunice. No strings attached lang gyapon. Butan kay siya nako. Pinangga ko niya ug thoughtful pa gyud kaayo. Hangtod nga murag nadutlan ako og gamay niya. Nakaunahon na ko nga siguro panahon na nga tagaan sab nako og freedom ang akong kaugalingon nga mag-move on. Pero unsa ba ka ironic ang panghitabo nga ko din ready na ko nga mag-move on, doon na naman sa iniabot nga dakong makalibog sa akong unahuna. Nakadawat kong tawag ikan sa akong anak nga si Bradley. Hello anak, ano napatawag bang ka? Doon na kay gustong ipapalit? Tubag ko pa, kang Bradley. Pa, pwede ka makari sa mong gipuyan ni mama, emergency kayo. Nasakit manggod si mama, kinalanda doon sa ospital. Matod pa sa akong anak nga problematic kay tingog. Unsa? Nganong ako mangyod ng inyong patabangon og dala sa ospital nga sa imong mama. Ang iya dayong banabana di ay. Tubag ko pa. Wala naman diri pa. Nibiya naman namo. Tubag pa sa akong anak. Wa ko maglangan, Papa Joe, og akong giadto si Bradley sa ilang gipuyan. Nasya ko sa akong nakita nga hitsura ni Roxanne. Niwang kaayo, luspad ug luya ang lawas. Dito pa na ako naibawi nga usa kada kong masakiton si Roxanne. Doon ako na siya ovarian cancer nga stage 2. Giyatiman man gyud ko noon ta ni siya siyang kabit. Pero diyang nadugay na wa na makagwanta sa responsibilidad og ni dayon na lagsibat, Papa Joe. Ang nampingasan nga lalaki, iuli na kuno niya si Roxanne nako kay masakiton na kuno ug di na niya kayang atimanon. Naluisab ko sa akong anak nga naghilak samtang napakiluoy nako nga dawaton pagbalik yang mama. Tuod man gidala na mo sa ospital si Roxanne og niadto sab ang iyang mga ginikanan. Ongoing ang chemo ug uban pa nga therapies. Pagka-discharge ni Roxanne, nagpakiluoy si Bradley nako sa mo ang balay dadon ang iyang mama para magkauban ko numing pamilya. Wa ako makabalibad sa hangyo sa akong anak, Papa Joe. Samtang si Eunice nga nakibaw nga nibalik sa mo ang panimay si Roxanne, iya day kong gipahunat. Roland, I'm going back to Korea.
This is the last time to think fast. Which one you gonna choose? The one who cheated you and ruined your life, or me, who will take care and promise to be loyal to you for the rest of my life? Pahunat pa ni Eunice diri kanako, Papa Joe. Dakong problema nako kinsay akong pilion nila, Papa Joe. Hinoon, wa magyud mingon si Roxanne nako nga gusto siya makigbalik. Kung puto na naon, pwede kong pilion si Eunice ug talikdan ang akong problema sa health ni Roxanne. Pag-abot ako sa Mumbalay niya na pagkagabi, naamtan ko si Roxanne nga naglingkod sa rocking chair sa mong terrace. Oh, nanang niyaman ka sa gawas. Asam di ay si Manang nga gipasagdaan man kanya din Matod ko pa niya. Okay ra ko, Roland. Gusto lang ko nga makasimot og preskong hangin. Tubag pa niya. Okay. Si Bradley, asam di ay? Mangutanak ko pa. Tuwa siyang kwarto, sa'yo nga natug. Hinay pantubag sa kanikong asawa, Papa Joe. O sige, gusto magkakadinis gawas. Musud na ko sa kong kwarto. Panawag lang ni Manang kung nakay kinahanglan. Matod ko pa. Pagtalikod na ako, nga niya, hinay nga gisangpit ni Roxanne ang akong pangan. Nibalik ko sa kong agi o niduol niya. Roland, pwede ba ko mga favor? Pangutanan niya. Favor? Unsa man kana? Tubag ko pa. Pwede bang kantahan ko nimo sa kong favorite song nga Just Consider It My Dying Wish? Matod pa niya. Tuod man, Papa Joe, ikuha na ko ang gitara. Isugdan din ako og strum ang kantang Beautiful in My Eyes. Pag human og kanta, doon na pag siya laing request. Pwede bang duyugan ko nimo nga mo kanta sa Every Time? Matod pa niya. Ako sa kisugdan o kuskus dayon ang maong gitara. Hinay o putol-putol ang tingong ni Roxanne. Pero pag-abot sa chorus, naningkamot yun siya nga malitok o tarong ang matag words sa kanta. Na every time I try to fly, I fall. Without my wings, I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you in my dreams, I see your face, it's haunting me. I guess I need you, baby. Yes, Papa Joe, nisugod og tuo ang akong mga luha hangtod na si Roxanne. Wa na matiwas ang iyang kanta. Nagiyahay ng pangatagak ang iyang mga luha. Mao na lang ako nabantayan nga gigakus ko na siya og hugot. Samtang padayon sa paghilak. Basa na kayo kung dughan sa iyang mga luha. Paglingi pa nako sa mong kilid si Bradley ang among anak, nga ganina pa din nagtanaw namo. Naluoy ko sa bata, kaya nagbakosab nga nagtanaw namo ni Roxanne. Pagka umadayon ako ng istoryahan ng tarong si Eunice na di na ko magpadayon sa mong relasyon, Papa Joe. Nagul siya pero nakasabot naman sab. Sa sunod ng mga adlaw, wala ko mubiya sa kiliran ni Roxanne. Ako ang personal nga netiman niya. Gikan siya pagkaon, pagtumar sa iyang tambal, sa saktong oras, pagkaligo o guban pa. Pila ka buwan ang nilabay, nabantayan na ako ng murag nakuluran na iyang naong. Doon na improvement ang iyang panglawas ug matod pa sa doktor nga padayon ko gihapon sa pagatiman niya. Hangtod nga nakabawi na siya sa iyahang sakit o gideclare sa doktor nga usa na siya ka cancer free. Sa pagkakaroon, Papa Juno, aniya gihapon kami sa among lugar ng muyo. Kami ni Roxanne ug sa among anak na si Bradley. New life, new beginning. Tinin ako na pamatud-an nga there's no such thing as perfect in this world. Kanang perfect dito lang na may tabo sa kanta ni Ed Sheeran. Ang moral lesson nining ako ang istorya, Papa Joe. Mao nga makamao ka nga mudawat sa sayop sa imong partner labi na gyud ug iya kining gibasulan. I'm a believer of a second chance, Papa Joe. Dini na lang kutob ug daghan king salamat sa pagbasa nimo sa akong istorya sa kinabuhi, gugma ug paglaom. Hinaot pa unta nga makuhaan pa unta kini ug pagtulunan sa atoang mga ka-dear friends nga nagtan-aw sa imuhang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. More power, imo magtatampo, Roland.